Hi mga kaupaw, madyong buntag ditong tanan o madyong oras sa tibok kalibutan. March 20 na daron guys, adlaw nga Biyernes. Anja Idul Fitr di ay sa atong mga kaigsuonan nga Muslim ug sa kadtong mga nagsaulog sa ingaron nga kanang okasyon sa ingaron nga event ka nahuman nag ilang Ramadan na Idul Fitr na. Nalpiter sa itong mga followers diha nga nasa Middle East. Da karong mga buntaga, nagpasalamat gihapon kay bisan pa man sa atong mga pag manikay-sikay sa adlaw-adlaw nakamata gihapon ta, labi na karon sa atong sa gubang crisis sa atong nasod tungod sa kagubot sa Middle East. Ato lang man ang hugtag pagampo guys nga unta masulbad na kay arong balik na pud sa normal na gatang mga presyuhan sa mga pamalitan labi na sa gasolina. Nagabi iday guys. Nalipay pa din tawag ang mga amahan kay nagabitbit si jag bugas. Gitagaan sila og bugas gikan sa kagawad sa barangay poblasyon. Mga tuda ba, giayudahan sila og bugas. Nadahan ni tatay, bali 6 ka kilo, 2 ka putos na tinagtag 3 ka kilo. Okay, para man sa mga tuda drivers o mga tuda operators. Amo man naging kalois Ginoo kay amo naman lagi po ng tricycle, na si tatay ra po nag-drive, mo nang na 6 ka kilo ag ija kay para sa operator o para sa driver. Di jud ta pasagdan sa Ginoo guys. Mo provide jud gihapon siya. Ay agamang bugas jud gihapon gideng ang paniudto last minute na to taman pa ni hapon. Mato gabi bugas ko nung siya 6 ka kilo. Di jud ta pasagdan. Naa jud gihapon Ginoo basta nang kamot laman jud ta. Di ang bugas guys. Yeah. Ikan sa Kagawad Alexon Diaz. Ulit siya sa gabi mga alas 9 na. Nakaruntuan ng gawa sila precious kay palit kong panisal kay kuan man ron holiday man may klase jaw pisina ajoy kuan sa biyahe ron mingaw og samot. So ari laman sa bahay ngay magkuan lang ang pamidari pa adyon sa paadyononon na nari ko nabasahan sa comment sa vlog na das itong pizza das naging adlaw na maulagi ko no muli na laman og buhol kay medyo man dito magkainan sana may makutlo sa natad na may saging matuba dere magkamahal jud maglisod ag mahal na pud ag gasol samot mauning kong tatay nga magpalit na lang may ulingan kalandi uling kay magkainan sa reserba og kamahal jud ag gasol dito pwede ra mga hoy pero ka gamit og kahoy sa abuhan. Ngayon ang ingaron ko ng panahon na mubalik ta sa unang panahon nga kuan na gas mananam sugod og kahoy lay ang pud og kahoy kaya sila magpudagi mong niluto labi na din yung mabugas hindi na dahil sila nana mo shoes hi sa ikon hi ano man na yung gipalit uy tamis man na crinkles Nakarbo na po cookies. Cookies crinkles mo guna tamis man di man sa mo angay gyapon na siguro pa gyapon na nijang tilawan
Hi, Mami Ninay. Hi, Tita Ninang Mons. Dali. Dali. Tita Ninang Mons, kumusta naman mo? Naala mo sa sweets? Tamis mong gunanak. Inanana ba mo sa sweets, Tita Ninang Mons? Nanam? Nam, tamis na. Ay, oh. Nangaunta. Nangaunta, nam. Iyatag ng tatay, di ko diha ka tamis na. Hindi ka makaon? Diba, wala magkanis sa tayo. Ngani, yung put siya, makuha na kong siya. Mananam, mag-garden ko no siya. Medyo malagi na kasugod po hon, makauli. Shout out day ko ni Sir Mark Cooper diha sa USA. Nga, lami ka juga diyang comments taas nga. Good plan ko no, mas madyo ko no muuli sa Bohol kay madyo man dito kay naamay ma ipo. Naamay mahilam. Kay sa diri magkalisag ko no wa di kadaganan tinuod jud ka sir sakto jud ka. Pero may isalig tanan sa kaitasan nga unta kauli ni nga napod may kahimuan dito wata na laman dyan na mag ansa di decision final diri og na ba dyan may kabalhinan og wa so uba so na dyan na mo uli sa Bohol nga si Ma'am Lincan's vlog nga di ka pareha sa uban ko no nga di manicure ko no magpamid pa social ko no kinsa man na si Jai mong giingat ma'am. Bitaw ako dahil pa man jud po ko sa una sa daga pa ko makahingo ko lamang ko sang kuko pahit sa na nga di lamang kabuling nga tan-awon dugay mo po ko si panarbaho bisag asa abot ko panarbaho pamid factory nga na pero restaurant nga na pero wa po ko kasuway nga masige ko manicure bisan pag magstambay ra ko di jud ko hilig nga na kay mahadlok ko nga masamad kay madaot ang kuko Hindi siya pwede ko ni Kero ulit. sa una guys may niyo ana ni hang kuko makuluran ra ni basta si Purami may makuan Karon, kay si Purami hilig man na si Jah hadya kong hiluan sa una pero makalipay ba pud kay pud paminawan nga mahinlo mga unta pwede jud ko ingan nga nanarbaho magpamumanicure lain pod mauwa po tatang amo dana bitaw hayahay na kadyo ng uban nga makatulong kag kay ka material girl kay lisod na okay raman na material girl ka basta aghan kay kwarta na kay kabuga ba lisod po na mga artitan sa mga kadyo ra di ay ta di po na maadyo swerte na nang ugnay mo hatag nato itunong na laman dyan nato sa importante labi na nga nanatay anak ato na dyan anak may atong isintro kay dumadako ay pa na sila arong malipay po sila nga mudako sila nga sila may tuman ay shes biingkit na na tamis maguna na tamis Medya, Ma'am Sara Lela Ahmed diha sa Bahrain. Ug nay opportunity ma'am, ug nay chance nga makaanha og Bahrain. Langi ba jud nang nasod diha sa Bahrain. Kay dato nga nasod. Sana pala may chance pero nagana lagi pug marag di man na kaya kay isod jining na natay anak. Kay Diyan lang man jud di manggali ni mo ma talikdan sa gamay kay nagtalikod mo inagbalik mo ana to ana mo na pero og siguro og taga ang chance og pagbalot sa kalitasan og nyaajay mo ati man ni Precious pero poho na siguro og mabutan-butan na kanang ika-istorya na mag video call tan-awon pa pud na lagi og kaya ba ang puonon pa nga si Ate Mers in Korea magtinda-tinda na lang paw Madya na amang usa nga giplanuhan si Ondoy nga mahitabo jud mis ingana kay kugihan po ni siya magsuri kay katong dito vitaminan luto-luto ni suman manuroy man pud siya ug unsay mapagkitaan nga marangal di lang pud nang
gusto kang nakangkita diretso nga dakpon pud ta doon na sud man focus among sitwasyon dito sa Bohol nga daghan man pay nabuhi ras na garden ra sila nanumra basta magkugi lang man jud manigingan nga way graduhan sa pagkugi kay bisan paggraduhan ka og aw nahuman ka gan sa imong ranggo og di pud gihapon ka maning kamot o jud gihapon kay mahimo nara nas pag-aris God nara din nas pagpaningkamot pag tinarong imbanan sa pagampo kay bisan pagdaghan na kag opportunity ihatag daghan na ka jud mga chance nga mamaadyo imong sitwasyon pero og di jud ka ikaw jud may mudi og imo jang likad ng grasya wa jud gihapon kay mahimo tama ra jud gihapon kasi mga nahuna nga ingana ra ka kaya ako sa una wa pala mo ko kabilingan di man jud ko matutambay mangita man jud ko kaaduhan di sad mo nanapod tay anak kay labi na ako nga di na jud siguro di na pud ko makaanak og otro so karon nga ate manunan pa siya kinahanglan pa siya ate man salaman jud uharo mag imong pagkaon wa na ka moangay di na uy sus excuse me naligo ba dyan kog hapon na Hatag imong bata na. kanang natay opportunity natay chance nga natay kahimuan nga natay kakitaan wala man ka daog-daoga nalamang kay maadjong katuganan safety lamang ka nalamang kay pagkaon okay ra na ginata mangitag unsa pa diha lisod-lisod man jud kinabuhi og naadji opportunity nga maadjong mo pagkabutang kay ako lang jud daghan po ko sa ani kaagi nga kaamo ko nga kuan tihik sa pagkaon aw na ning kamot na lamang ko makakaon ko basta di laman huga o pagkaon aw kanon so, na good morning everyone okay imong kinabuhi magkalisod-lisod ka ikaw ra man kuno po danay nagbuot mao ra man ikaw ra man kuno pinangita na nga magkalisod-lisod ka Ate Mers Balots in Korea. Dito ko no basta-basta maka-abroad ron kay nagagubot ng kalibutan. Nga lisod din na anak kay mingaw na kuno. Mingaw ko siya sa anak atong pag-adto ni New Zealand. Bitaw tinuod jud mingaw jud bitaw. Kasi maganahan na bitaw ko nga maningka kay lagi kay izawat para ni jud po naganahan na pug ko murag dag-on ko sa kamingaw. Lisod jud siguro po og mubija ta nga ingana labi nagana ang buota gawa siguro dako na kamauna na kaon. Kamauna mo kaon kamauna magdigamo kanang di na siya mampas mo. Hello. Hay ka mga ana ta. Malay pa dagan ron pilion na laman nateng atong pangita nga bahala ginagmay basta piso-piso na kanunay. Gum na itupod. Nga mamahaw sa detang nito guys so alas 7. Ang pamahaw karon is pandesal o itlog. Okay. Nabawas-bawas mo lang itong itlog. Dado kay itlog ay kuno manok bawal ay kuno nahi. Napay cheese tay sa linggahapon. Aw katuahon. Nga parisan og black coffee nga way kamay. Cheese laman aho. Mato dahil mi sa merkado guys kay si Precious kay sa mag palit ko ng mangga guys si wawahilin kay nagkaan mong pagmangga pagpanawag nangadyo man hinumpod payitan ko na magmangga kay na may gihatag ni wawahilin may palit ko ng mangga manggara na? Manggara? Na ice cream man day kuno pod dira buti motarang og kaon duwa-duwaan ra parang dugukli ice cream pud ay
precious Lola. Dali sa Lola. Patanan ni Lola. Mga ko nas Lola. Na Lola. Sisagnaw. Ngaon ta Lola. Aguan na naman po itugtog. Yan po ito maka birada ng video ron. Corneto rin among gipalit Lola kay arong di masayang kay mo palit may katong naitab. Igarang duwa-duwaan anja wa na may panda ng grip. Adi mo na yung ari kay kuan ra tipid ra tag 20 rag corneto. Pag mangga tulo ka buok 98. Pag tundan pod 5 ka dawin 42. Iga grapes pod balik 48 pesos. Ito na ni, lipay na spesyo ito ni. Bisa ingag din yung mabuhis-bukid ng bata, tanawa na porma. Kilaw o carrots. Hilig raba po ni sa kamatis. Beans man na, makilaw din kag beans. Kilaw pa man na. Nanawa ra. Nam-nam. Pansit ra, may tama na po niya ng hapon. Makaabot pag hapon ni mas buntag. Kaya nung di namin magdang ang bugas, dana tanan. Hindi lagi kaanam. Nanay bihon, and then napi gulay. So gulan pag manok gamay. Arong napoy, protein. Mami. Naglana on the making na po ko guys. Mo ni si Jai. Oil sa lubi. Lana on the making. Kaya agluno po guys. Pwede ra ba si Jai isuwa? Pari sa gluto. Okay, may mantika nga magamit-gamit ba? Talaga mong lonok guys ha. Lonok. Unja lana. Narag lana. Uwil sa lubi. Jaga mong pansit overload. Wow. Paborito mo po ng precious guys. Sugot nagbayluto si Jam. Mara ni kanon. Maniod to na dami guys. Gamong pansit. Luro na. Kaon ta. Ngaon na ta. Shoes. Huh? Maniod to na tanin jo guys. Ikaw. A few moments later. Maadjong hapon din yung tanan guys. Di man po taka. Bungga na ning vlog kay arang sa baaman. Mura mag naatas pirihan. Hawa ni ba? May nagkanta, may mga batang mga jagbot. Nagkagubot bitaw. New look dai koron guys. Bitaw. Usa na ko katuig ka pino kapaputaw. Dagang buk sige pangahog mo. Nang hangi paputla na pod. Magdinalaman kay pare aga na yung pa-out ko na ka pare harap po na imong bisan mo mga negative nga minds. Putlon to mga negative nga nahana. Kay nyo na pod nga kuan journey. Das precious dasa na mga kaon nak. Nak. Ha? Saan mo kaon? Mangga. Kaanog mangga kay na po yung mga bata nga nanguha dito sa ubos sa manggahan. Palit si tatay. Kay lami mo gunakan ang bagong inipo. Tapos doon ginamos. Fights na! Diara guys, ang mga anak tada mangga o ginamos. Precious pa doon, apil-apil po. Nga unta! Mga undeta nito guys. Kung mangga. Abang anak, kamusta mo ito? Ay, alam ko na yun dyan, kaya dito din yung gas lang. Kaya. Anak sundog na. Kung second nang tatay na na. Sundog ka na. Diba, gusap ha.
Usap ha? Usap. Hindi tanan o di madugma ha? Usap. Tuslo ka? Tuslo? Tuslo ka? Ayaw na. Ito kaya Dari nga. pikas. Ang halang ginamos. Hindi. Tuslo.